Arita sa tanom kuan sa pagkaluoy sa tanom daya daghan ng malaya sa init, grabe yung init kaluoy sa dadyang isi di ang dahon dako unta kayo siya grabe hagi pagkasunugan kaluoy gidi mo sunog yung slilo nag-damage tanong tungod sa init, grabe yun bagpasad na akong kalihok ng tubo ano siya musukol init nag-init ang doon sa aglo yung dahon sunog siya sa init ng aglo arang na address kilid natag ni Chris udlot na rin siya color ba yan sa malaya ng udlot cute sa akong sinana ni Tanuma Mickey Mouse day ako asang ko malimot ko sungan ano mayoy kanisyo uyan action balik laya grabe kalaya guwapa siya padaog sa init guwapa din siya sanado sa natag ni Chris ay ok si Sabrina gamay imbis ni dako tato siya ng gamay dumana ni Tere akong mananaw pagkaluoy sa mananaw uwi pa ka dita na lang na ako kay para di siya mga samot kamatay ditag mabuhi ni siya ulian ba kung lang siyang kitaguan diri yung dato pata siya gopar pata siya taguan lang na natin ibang dahon tuhon palitan di kagkaang ibal hindi ka sayang ka iba malaya yun ang akong tanong kanang busy kita sa trabaho nabuhi ang tanom di na maatiman
Uyos tanan. Uyos pagkakaan sa tanan. Wapa tak kay tumisya na unsa na. Luya gusto na ako eh. Malaya ang agi. Grabe. Dragon fruit na unsa. May kapot sa bongbong. Tani siya. Sukol init. May kaputan sa gamot. Kaluoy ni mo ay. Ilaig ka Domingo kay panaguan tamog asa tamo iluklok kamay sa nako pisto eh. Bungsil na ako mo na lang pila lang kabuok gamay lang kaayo akong bunsil. Sus, pagkaluoy dito ko mga naay. Tanong di pila padre dagko na. Ini siya. Ko nakay siya. Kare lang kaya nagisi siyang dahon. Sabi Pay, malaya iyang ko ang udlot. Malaya iyang udlot. Malaya sa init ang udlot. Kuan ka na lang. Sa init karon eh. Grabe siya sa init eh. Asok tayo. Kaya ito sa init. Ito ang udlot. Ini natag ni Chris. Udlot na. Ini Black Majesty. Siya. Black Majesty. Wapa kay. Ang golden photos eh. Wala na nagpabilin. Gamay lang kayo. Sa sunod, manglimpyo na po taan eh. Manglimpyohon. Yes. Kalat. Tanawa, kaya ito ko ng paminaw ng video dyan. Balikan ito ang video, magkasama video o audio. Kita manglimpyo. Na disgrasya nila sa MRP. Pero karong tataon lang yan. Karong tataon, ato nililit magkasama. Lamisan. Kalat lamisa. Duha ka disgrasya. Ipos sa tabi. Bangga sa Pildo sa Jollibee sa Malbual. O ang upgrade magkasama sa disgrasya sa motor din sa SRP, patay ang driver, patay sa ang pasahero mabay. Patay 46. This newscast is brought to you by Cali. No alcohol at Cali, kaya bubbly sarap for everybody. This time check is brought to you by Surf Bar. Choose Surf Bar na may power pula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Teacher, may problema ba? Hanapin